Kasigop ang 95 anyos nga lalaki sa Davao City human namusil. Ang sospek na pungot matud pa sa biktima. Balog sa Maa Police Station sa Davao City ang 95 anyos nga lalaki human gipusil ang 53 anyos nga lalaki nga silingan ra niya. Sumala sa Davao City Police Office ginahatagan matud pa og pagkaon sa sospek ang usa ka 18 anyos nga babae apan gisultihan sa 53 anyos nga biktima ang maong babae nga likayan na ang pagduol sa sospek. Butang nga gikapungot matud pa sa sospek. Adlaw Miyerkules, giduol sa sospek ang biktima nga naglingkod sa nakaparadang motorsiklo sa Purok 26B, Sitio Mayrin, Barangay Maa sa Davao City, dayon pusil sa likod. Daling gidala ang biktima sa ospital kinsaan naa sa luwas nga kahintang. Wala pay pahayag ang sospek. Nakuha gikan sa sospek ang pusil nga gigamit sa krimen ug nasayrang wala kini mga dokumento. Mag-atubang og mga kaso ang dinakpan. So siguro sa advice sa silingan nila nga dili nila mag-ato kay 18 years old naman ba siguro sa tanan nila dili pod maayo. Katulang nga rason ihaning gipusil ning maong biktima.